Mga pangutana ug tubag mahitungod sa Christmas. Number 1. Tinuod ba nga December 25 ang birthday sa atong Ginoong Hesus? Answer: Dili kini tinuod. Walay specific nga month o date ang gibutang sa Bible regarding sa birthday sa atong Ginoong Hesus. Gani kung tan-aw nato ang panahon sa pagkatao sa atong Ginoo, wala kini natunong sa tingtugnaw nga panahon or kining December, gani naa kini natunong sa summer. Basahon nato ang Luke chapter 2 verse 8 ug verse 10. Ug may mga magbalantay sa mga karnero sa maong yuta nga nagapabilin sa kaumahan ug nagbantay sa ilang panon sa kagabhion. Ug ang manulunda nag-ingon kanila, "Dili kamo mahadlok, kay ania karon ginadala ko kaninyo ang maayong balita ug dakong kalipay alang sa tanang katawhan." Makita nato ani nga kahimtang sa verse nga pagkatao ni Ginoong Hesus, naay mga magbalantay og karnero nga gidala nila sa gawas ang ilang mga karnero aron ilang ubanan. Part ni sa ginabuhat sa mga shepherds sa ilang mga karnero sa Middle East basta summer. Kung panahon pud sa winter o kining tingtugnaw, dili nila ginadala sa gawas ang ilang mga karnero tungod sa panahon, kundili ila lamang kini ginapabilin sulod sa toril. Kung atong sabton, dako og chance nga dili gyud December natawo ang atong Ginoo ug dako og chance nga natunong kini sa summer. Nalingaw ko sa tawag ini nga video nga gipresent sa mga dili Katoliko kay naghatag kuno siya og tawag ini mga pangutana mahitungod daw kuno sa kasaulugan sa Disyembre 25, kung pagkatao ba daw kuno na sa atong Ginoong Kristo o dili. So una niyang tubag, ingon pa niya dili daw kuno na pagkatao sa Ginoo ng Disyembre 25 sa hinungdan kay wala daw kuno natala sa balaang kasulatan nga Disyembre na tao, Disyembre 25 na tao ang atong Ginoong Kristo. Sa di pagtuo nila sa balaang kasulatan, birth certificate. Sa pagtuo nila sa Biblia, kalendaryo. Sa nakadakong binuang. Ug klaro man ang giingon sa balaang kasulatan, Galatia kapitulo 4 bersikulo 4, nga ang anak sa Dios matawo sa hustong panahon. Kung hustong panahon gani ang tawag ining hisgutan, buot pasabot na cover siya sa bulan, na cover pud siya sa gitawag og petsa. So karon kung kutob lang gyud ta sa balaang kasulatan aw mga mahitabo diyan, di kita kita nga Disyembre 25 pagkatao sa ato ang Ginoong Kristo. So karon mo nang kinahanglan ta mo tiglom, mo salom sa gitawag og tradisyon sa pagtuo kay gitudlo man ng San Pablo. 2 Tesalonica kapitulo 2 bersikulo 15 nga hupti ninyo ang mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo pinaagi sa pulong ug pinaagi sa sulat. So mo nang tan-awon nato ang tradisyon sa pagtuo. Ang tradisyon sa pagtuo, si San Juan Bautista natawo siya June 24 or 25. Nya kay siyempre magulang man siya 6 ka bulan sa ato ang Ginoong Kristo. So buot pasabot kung imong tan-awon or tong tan-awon, pintahon nato from June 24, 25, pag abot ng ika 6 month, 6 months sa mo ni pagkatao sa Ginoong Kristo. Di ba? June, July, August, September, October, November, December 25. Mo na ang ikaunom ka bulan. And ang Biblia mismo nagsulti nga ang mga Hudyo kaniadto naa sila kasaulugan kanang giingon nga Day of Atonement nga matunong kana sa ato ang kalendaryo Gregoriano September 25. Unya maupod na ang kuan, maupod na ang panahon nga diin si Zacarias nga amahan ni San Juan nga Bautista nga nag-offer og insenso sa Holy of Holies nga lugar. So kung September 25 ang Annunciation nga magbuntis si Elizabeth nga asawa ni Zacarias kang San Juan, so buot pasabot ang ika 6 month nga diin mabasa nato sa St. Luke chapter 1 verse 26 hangtod sa 31, ang ika 6 month ni ana mao ning March 25. So kung magsugod tag counting sa March 25 kanang St. Luke chapter 26 to 31 nga diin nagpahibalo si Anghel Gabriel sa mahal nga birhen nga magbuntis siya sa atong Ginoong Kristo. So kung atuan ang tawag ining account, so ang ika 9th month niya is December 25. Eh, normal ra man gud siguro na sa mga dili Katoliko nga dili sila makapiho, dili sila makatug-an sa birthday sa Ginoo kay sulpot lang man sila. Ikaduhang argumento, ingon pa niya nga ang Kristo daw kuno natawo dili daw kuno sa kuan, dili daw kuno sa winter season. Nya gibasihan natong St. Luke chapter 2. And sa tinuod lang, kung ato ang sabton ang balaang kasulatan ug sumala sa geographical tawag ini nga climate sa lugar, Kasi nagtuo ang kuan, nagtuo ning atong mga higala nga mga dili Katoliko nga kining maong gitawag og Bethlehem sama nag Europa, nga pag-abot sa December, same sa ilahang gi-present nga visual aid, pag-abot sa December is kuan, tawag ining mag-ice ug mag-snow. Dili oy. Dili mag-snow, ngano man? Tungod kay ang tawag anang klima sa tawag ining kuan, 31.7 latitude. So buot ipasabot, kana nga gitawag og panahon, walay ice sila nga ma-experience ang tawag ining Bethlehem. And at the same time, kanang December, month of December, mao pa na ang pagsugod sa tawag ining winter season sa gitawag og Bethlehem. Kay ang pinaka-peak nila is January to February. Mo ni pinaka-peak nila nga tawag ining winter or tingtugnaw yun. So kung ang argumento na apay gitawag og mga karnero nga naa sa gawas o mga magbalatas karnero, aw anong panahon na kay dili pa man na gyud tugnaw gyud kayo? So naa pa gyud gitawag og mga karnero sa gawas. Di ba? So mana ba nga duha ka argumentong representar, di gyud magkadimao. Number 2. Tulo ba gyud ka hari ang nibisita sa atong Ginoo sa iyang pagkatao? Answer. Mas dali natong mahinumduman nga naay three kings nga nibisita sa pagkatao sa atong Ginoong Hesus. Pero wala gyud specific nga number kung pila sila kabuok ang giingon sa Bible. Gani dili pod hari ang tawag sa ilaha kun dili mga wise men. Gi-assume na lang nga tulo sila kabuok base kini sa tulo pod ka klaseng gifts or gasa nga gidala nila isip halad sa pagkatao sa baby nga si Jesus. Sa Matthew chapter 2 verse 11 nag-ingon dinhi, "Ug sa pagsulod nila sa balay, hingkit-an nila ang bata kauban ni Maria nga iyang inahan. Ug sa pagpanaghapa nila, ilang gisimba siya. Ug sa naukban ang ilang mga bahandi, ilang gihalaran siya sa mga gasa, bulawan, insinso ug mira." Tulo ka klaseng regalo ang ilang gidala dinhi nga mao ang bulawan, insinso ug mira. Tungod kay tulo man ka gasa, giisip na lang pod nga tulo sila kabuok. Sa traditional presentation sa kanang giingon nga tulo ka hari, ang pinaka main basis magud ana kanang giingon sa Salmo kapitulo 72. Kanang giingon din na ba nga sa pagkatao sa gitawag og manluluwas, muadto ang mga hari ug musimba or misimba niining maong tawag ining nga manluluwas. That refers to the Christ. So, unya pagkahuman makita nato nga kadtong gi-offer nga tawag ining gifts, tulo ka buok. So, buot pasabot, so ang nibisita, nihatag og konklusyon ang tradisyon sa gitawag og pagtuo nga katong tulo nga may bisita, tulo ka hari based sa Salmo kapitulo 72. So mao na nga mas naandan ug mas dali nga nailhan nga tawag ining nga tulo ka hari, Melchor, Gaspar ug tawag ining nga Baltasar, tungod sa hinungdan nga mao lagi tulo ka mga gifts ang gi-offer and at the same time kanang giingon sa Salmo 72 nga hari gyud ang niadto, kay lain man pod og ang natawo, prinsipe sa tawag ining langit, hari, Ginoo sa mga Ginoo, hari sa mga hari niya ang mobisita ug mosimba niya. Walay representation ang tawag ini mga kingdoms. And remember, ang Ginoong Kristo, siya ang kwan, siya ang tawag ining kanang Dios nga muanhi aron magtukod og gingharian. So ang mga dignitaries, ang tawag ining mobisita niya ug mosimba niya, katong yung mga dignitaries gyud. Kung dili man hari, pero representative sa mga hari. So possible ingon ana. Pero kung ato ang tan-awon ng balaang kasulatan, hari ang nibisita, hari ang gitawag og misimba. Mo bitaw nga sa dihan nag courtesy call ang tawag ini mga mago didto kang Herodes, giatubang ni Herodes nya dili pwede nga si Herodes moatubang sa gitawag og dili sama niya. So kung tan-awon nato ang sirkumstansya, hari gyud ang tawag ining miadto. Pero sa mga tawag ini mga fathers sa Simbahang Katolika is ang term na ginagamit either magi or tawag ining tulo ka hari or kaning tulo ka haring mago. Yon. Mo na pinaka tawag ining duol or term nga daling magamit na nato nga gitawag og mga Katoliko. Ang mga migo nato nga mga dili Katoliko, dili man sila kapiho ana, nga naman tungod sa hinungdan nga sulpot lang magud lagi, di sila makakataog og detalye ba kung baga. Number 3. Pwede ba mag-celebrate ang mga Kristohanon sa Christmas? Answer. Depende sa klase sa pag-celebrate. Kung i-celebrate kini kay nagtuo gyud nga December 25 natawo ang Ginoong Hesus, kini ang dili maayo. Pero kung gi-celebrate nimo nga naay Hesus nga natawo sa kalibutan aron sa pagluwas sa mga sala sa tao, pwede kining i-celebrate. Ang pag-celebrate sa pagkatao ni Jesus, wala ni nag-focus sa mga material nga butang lang, kundili sa mga spiritual gyud nga mga blessings. Dili maayo kung mahimo tang materialistic para lang pagsaulog ani nga season. Mas maayo kung i-celebrate ang pagkatao ni Jesus pinaagi diha sa paghinatagay, pagpinasayloay ug panaghiusa ug labaw sa tanan, mawali ang maayong balita sa tanang katawhan kung nganong natawo si Ginoong Hesus dinhi sa yuta. Mao ni reason nga nasulat ang John 3:16, ang pinaka-heart sa Bible. Kay gihigugma sa Dios ang kalibutan sa pagkaagi nga gihatag niya ang iyang anak nga bugtong aron ang tanan nga mutuo kaniya dili mawala kundili may kinabuhi nga walay katapusan. Ang Christmas nahimong part na pud sa mga pagpasalamat sa Ginoo sa tanan niyang kaayo sa dili pa matapos ang usa ka tuig. Mao nang kasagaran ang mga Thanksgiving ginahimo sa panahon sa season sa December or Christmas season. Lain pa nga gitawag og punto, kung i-celebrate daw kuno ang birthday sa Ginoo, nagtuo ta nga December 25 daw ang iyang pagkatao o mahimo daw ng dili daw tawag ining maayo, eh di nahimo bakakon ang presentation sa balaang kasulatan nga natawo ang Ginoo sa tama nga panahon, sa insaktong panahon. Unya kung dili ka makapiho ana sa insaktong panahon, so mahimong tawag ining nahulog ba nga nag-celebrate ta og panahon, nag-celebrate ta og bulan og petsa nga mingon tag birthday sa Ginoo, nya di birthday sa Ginoo, di ba? Kadakong tawag ining dimalas og ingon ana nga tuang huna-huna. At the same time, kita mga Katoliko manggod, kanang kabalo manggod ta, ngano man, tungod kay ang pinakaunang nasayod sa birthday manggod sa Ginoo dili laing tao, ang mama niya mismo. Ang mama niya mismo mo ay nagtudlo sa simbahan nga ang birthday ni Kristo December 25, di ba? Ang pinakaunang nakabalo sa birthday nato ang ato biyang mama. Dili ba ya tawag ining laing tao? Nya sa wala man sa Biblia. Sa may pagtuon sa Biblia, kung balik-balikon. Sa pagtuon sa Biblia, kalendaryo. Sa pagtuon sa Biblia, birth certificate. Nya ikaduha nga punto, mga Katoliko yun, basta mag-celebrate og Christmas, naa gyud ng Kristo og misa. So kapag naay mag-celebrate og Christmas nga wala gani misa, di na tinuod nga Christmas. Sama sa pag-celebrate sa mga dili Katoliko. Ano man, wa man sila misa. Ang tinuod nga Christmas, musimba. Ang tinuod nga Christmas, tawag ining moadto misa. Ngano man kay moabot ang gitawag Christmas, Kristo og misa, dili gyud na magbuwag. Mo nang kami mga Katoliko, kita mga Katoliko, musimba ta sa panahon sa Christmas, ngano man kay mao man ni naglimin nga rason man nag-celebrate ka ni anang maong gitawag og Christmas. And at the same time, based sa balaang kasulatan, pag naa gani tawag ining celebration, so ang mahitabo ni ana, naa gyud na mga kumbira. Asa man ka nakakita ng celebration kung walay kumbira? Di ba? Even gani si Abraham, nagkumbira. Sa dihang tawag ana naghimo siya fiesta sa iyang mga bisita. O si David, basta na fiesta, magkumbira gihapon. O, manong makaingon ta ba nga usay ipokrito nga klase nga pangunahuna nga naa daw kuno'y kumbira at naa daw kuno'y tawag ana nga kasaulugan niya way kumbira? Kabinuang man ang dako. So tama man ang dili ta mamahimong materialistic, ngano man kay ang pinaka-focus sa ato ang pag-celebrate is ang ato ang Savior. Tama man na. Tama og dili ta mo dapat mosupak ni ana. Ang supak na nato kanang moingon sila nga nag-celebrate ta, mali na kung tawag ang nagtuo ta nga December 25 pagkatao ni Kristo. Unsa man ning bulan na, unsang petsaha? Di po mo katug-an. Number 4. Nganong i-celebrate man ang Christmas nga pagano man ang origin niini? Answer. Nag-start ang Christmas sa pagano nga practice sa panahon pa ni Constantine the Great, ang emperor sa Roma. Ginasaulog nila sa December 25 sa adlaw sa ilang Diyos-Diyos nga si Saturnus o kini si Mithras. Pagka-convert ni Constantine sa Catholicism, dili niya gusto mawala ang selebrasyon sa December 25 sa ilang mga Diyos-Diyos, so iyang gihimong balaod nga ang December 25 dili na celebration kang Saturnus ug Mithras, kundili kang Ginoong Hesus na, aron lang mapadayon kini nga naandan nga selebrasyon. Ug sa unahan gitawag kinig Christmas. Paglabay sa libuan ka mga tuig, nahimong pinakadako nga selebrasyon sa tibuok kalibutan ang Christmas. Tinuod, gikan kini sa pagano nga origin, pero atong hinumduman nga dili issue ang origin sa usa ka practice, kundili nagdepende gihapon kini giunsa nimo pag-apply. ug paggamit sa kaayuhan. Example na lang ang birthday. Likas na tong mga Pinoy nga naga-celebrate gyud og birthday. Pero kahibalo ba ka nga ang origin sa birthday gikan sa pagano? Duha lang ang na-record nga nag-celebrate og birthday sa Bible. Una, ang anak ni Pharaoh sa Egypt nga naa sa Old Testament nga usa ka pagano, ug si Haring Herodes nga panahon sa atong Ginoong Hesus nga usa usab ka pagano. Walay record sa Bible nga naga-celebrate ang mga Bible characters sa ilang yearly nga mga birthday. Pero atong gina-practice gani ang birthday hangtod karon bisag pagano pa ang origin niini. Gani daghan pa sa atong mga religious nga mga practices nga gikan sa paganong origin. Sama na lang nining Christmas. Pagan ang origin pero ginagamit nato sa maayo nga katuyuan. Mali. Ang tawag ining pag-celebrate or ang pag-commemorate sa gitawag og Christmas wala nagsugod sa panahon ni Emperor Constantino. Ngano man, tungod kay kung ato ang tan-awon ang pinaka-old nga mga documents sa mga unang mga Kristiyano, gisgutan na na mga around 117 to 120 sa panahon ni Pope Saint Telesphorus, ang ikawalo nga tawag ining obispo sa Roma. Unya pagkahuman, mga around in between sa first and second century sa panahon ni Bishop Theophilus, gisgutan na pod nga ang pagkatao sa Ginoong Kristo Disyembre 25. Nya samot na pag-abot ni Pope Saint Hippolytus, mga around 170 to 210 kung wala ko masayop. Oh. So, gisgutan gihapon nga birthday sa Ginoo Disyembre 25. Wala pas Constantino ana. So kung maingon sila nga nagsugod sa tawag ining panahon sa mga pagano ang pagsaulog sa gitawag og Christmas ay kulang ang ilang tawag ining pagtuon. Kulang ang ilang pagtiglom sa kasaysayan sa mga kasaulugan sa mga Kristiyano before Constantino. And kanang giingon nila nga fiesta or pagsaulog kang Saturnalia, tawag ini nga mga Diyos-Diyos sa gitawag og mga pagano, nagsugod gyud na siya, nagsugod ang maong gitawag og kasaulugan mga around 274 by declared by Emperor Aurelian. Unya pagkahuman, gisigundaan kini ni Emperor Aurelian nga pag-declare kanang December 25, pagkatawad daw kuno ni Sol Invictus, nga naman tungod sa hinungdan nakabalo siya nga known nga kasaulugan sa mga Kristiyano ang December 25, pagkatawo sa Ginoo. So iya yung i-counter to, ngano man kay daghang mga Romans ang na-convert mga Kristiyano. So diha pa lang, kung tan-awon na tong kasaysayan, ilabi na sa tradisyon sa mga Kristiyano, palpak ng ilang presentasyon nga nagsugod sa mga pagano. Wala pa si Constantino na anang pagsaulog sa gitawag og Christmas. Pero siguro basig ang ilang unahuna kanang grand celebration kung baga. Oh, ngano man tungod kay before Constantino manggod, persecuted ang gitawag og mga Kristiyano. Persecuted ang mga Katolikong Kristiyano. So dili sila tawag ining maka-celebrate publicly kay tago-tago man sila. Oh. So diha na nahitabo nga naka-celebrate sila publicly sa pagkatao sa atoang Ginoong Kristo, petsa sa pagkatao sa atoang Ginoong Kristo after Constantine, eh ngano man tungod kay mao man ang panahon na nga gitolerate ang pagtuong Kristiyano. Nya samot na pag-abot ni Emperor Theodosius ni atong 381, nagihimong state religion ang Simbahang Katolika sa tibuok Romanong Imperyo. So buot pasabot, maka-exercise na sila publicly sa pagtuo nga tawag ining ilang gihuptan og sa celebration nga dapat i-celebrate, particularly sa pagka tao sa atong Ginoong Kristo December 25. So mali nang maingon ta nga nagsugod pa sa mga pagano ay kinahanglan sila magbasa og tawag ining mga kasaysayan, ilabi na sa tradisyon sa unang mga Kristiyano kaniadto. Again, ako again ang tawag ining balik-balik kung nga di sila kabalo ni ana tungod sa hinungdan nga sulpot ra man gud po na ilahang pundok god. Number 5. Pwede ba ko moingon nga wala ko nag-celebrate og Christmas pero nagadawat ko og Christmas gift? Answer. Ang tinuod, kung imo gyung panindigan nga dili ka mag-celebrate og Christmas kay strikto ang inyong relihiyon og dogmatic ay nga bahin, edi ayaw og participate sa tanang kalihukan nga related sa Christmas. Sama na lang, ayaw pagdawat sa paghatag og Christmas gift, ayaw pag-adto og mga Christmas sale sa mga mall, ayaw og attend og Christmas party, ayaw dawat og Christmas bonus, ayaw paghanda sa December 24, ayaw pamalit og mga Christmas decor. Atong sabton nga naga-celebrate gyud ta og Christmas culturally ug traditionally pero wala ta nahimong pagano as long as gigamit nato kini sa maayo nga katuyuan. Sa laing bahin, kani nga punto is sakto. So kung tinuod jud nga dili ka gusto nga mag-celebrate og Christmas, so tanang mga butang nga naay koneksyon sa Christmas, di ayaw dawata. Di ba? Ayaw dili nato tawag ining dawaton, pero sa word pa lang nga Christmas, Kristo og misa. So buot pasabot, kung naa kay celebration na gihimo nya wala gani na misa, dili na tinuod nga celebration sa Christmas. Ngano man kay ang pinaka main point, ang pinaka main objective, ang pinaka main celebration sa panahon sa Christmas, misa. So kining mga dili Katoliko, kung nag-celebrate sila og tawag in Christmas unya wala gani misa, ay ipanglabay na ang inyong mga kuan. Inyong tawag ining mga gipanghimo kay dili man na connected sa Christmas. Di ba? So kanang bingon sila nga ayaw magdawat og tawag ining mga Christmas bonus panahon sa Christmas, mas damo nga di ka modawat og Christmas bonus bisan pa nagtuo kag Christmas. Modawat og Christmas bonus pagka man di ka mo adto simbahan, di ka mo adto misa. Ay maambot pasabot niya na imong gikuan. Imo gihapon gisupak ang celebration sa gitawag og Christmas. Di ba? Kristo gani og misa. So buot pasabot sa Ginoong Kristo ug ang misa. So, ang tinuod nga pagsaulog sa misa sa Christmas naa gyud na gitawag og misa. Pag naay nagsaulog nga tawag ining og Christmas unya pagkahuman dili gani mo simba, wala gani sila gitawag og misa, dili na tinuod nga Christmas. So buot pasabot mao na nga mao nang mga tawhan na nga nagpailang mga Kristiyano, pero ang gibuhat dili gyud buhat og dili pagtuo nga subay sa Kristohanon o Kristiyanong gitawag og pundok.